Hi, hello. Magandang araw sa tanan. Karon laing semana na usab ang atong subaybayan sa kon ako ang pasultiyon. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong channel, palihog og subscribe ug click pod sa notification bell. So salamat kayo sa mga makanunayon ninyo nga pagsubaybay sa akong mga drama upload. Og dili na nato idugay ato lang isunod ang maong sugilanon kun ako ang pasultiyo. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga alagad sa kangina Trifon Morales. Asap kita, always say a prayer mo. Kung ipangaminumdum ka ninyo, may kala. Ang ato na yung pagpangadji, uga, pagpangaliyang, ito sa talabang magkagahom. Lord, thank you kay Lord, si mong gihatag ka namang grasya. Matagad ako, thank you. Bueno, nga suwat ang puro nga itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadaha kinis sa babae, nga napatago sa nga Dulce. Kining ibotan no doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Dulce. Abi ninyo na problema gid ko ining pag-umangkon sa akong bana tungod sa iyang kabadlungon o kining bisyo niya nga mo'y nakahatag gid og labad sa among uo. Ug arong inyo yung masabtan no ingon magud ini ang mga paghitabo. Panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko tayo pang magpa-cry-cry. Tayo po ay todo bigay. Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Di ko say na magwala ka. Kisa mo na igam-igam niya. Kinsa ka? Ay, si Beauty, tiya. Oy, mute! Asa na masag ka? Ay, adto ko ilang Jimmy. Tiya, ate. Nag-birthday ba nito? Adto sa ko, tiya, ate. Hoy! Huwag na gyud maminaw na ko ay. Laag ka na gyud ining bataa. Uy, di gyud makapuyo og bay. Awa na inigbalik adto, sipa na kay to, gahi ag-ug yung bataa. Di madagbadlong. Ang inahan in taon nga tuas gawas, walay kalibutan nga nagbisyo na ning iyang anak. Ay, paita. Uy, kung saan na magsikitan nila? Ay, daay mong pag-umangkon nga yabag ukutok ka ng gahig, Ano naman sad? Tuwa milakaw na sad, adto ko to siyas ilang Jimmy kay naay birthday. Ha? Birthday ka ha? Dili ka suyop na sad ang utot. Suyop na sad sa utot sa demonyo? Pasagdahin na siya, eh. Sagdi? Usay pa sagdi? Uy, binok, tigalig na limot ka ha? Nga bay ni sa imong maguwang. Di ba puyo tangan hi aron dunay makatanaw-tanaw sa iyang anak. Unya, imo lang pasagda ng imong pag-umangkon? Usay pasagdan. Sa to, Mang kalaminaw na ako ay! May magkitay mabuang siya man. Siya lagi mabuang. Unya, kinsa may malintian ana og mahibaw ang inahan ana. Nga ato na lagi pasagdan ang bata. Di ba kita lang gihapon? Saan ba na ni mo nga badlungo ni mo. Bisa usaw badlong di mo po to. Sulti imong maguwang nga mo na'y binuhatan sa iyang anak din he. Nabuang nasbisyo. Ay, konsultian ako sa manang estero anano. Nagtuo ko nga mutuo dayon siya nako. Hibaw ka nga, usan niya kapinangga na yung bata. Ug sultihan ako nga, ug maapektuhan siya maayo. Ug madaot na hinuon siya iyang trabaho dito. Ay, magsige sa gunaw na, nabala ka ba, unsa? Maputbol na ron. Di na, may uli na siya din dili oras. O niya,
Kaysa may mapadanan na itong kwarta ni. Unya, musugot lang ka nga mabuang nas bisyo ang imong pag-umangkon. O mabuang nas bisyo, kinsay basulon sa imong igsuon. Siyempre kita, kay gibilin gud niya ang bata diri nato gud. Ay, lagi. Ato naman bitaw, nagitambagan ng maayo. Ato na nang mayan, kasabaan ko man na. Sumahon sa may ditabo, gapon. Ikasabaan ako. Pero may sukol. Ha? Unyag, magpahaba na dito siya ginahan. Kita gapoy mahugog na utan, anay. Unya lagi, uy, unsaon man na nato. Ay, pasagdi. Sudah na. Binok. Pre, kada bang imong pag-umangkon ba, pre? Oh, ngano mo, pre? Kuan mo gud, pre. Na-operasyon ni Gapon, pre. Gapos gabi iba. Nya, doon na bigihimong raid sa Sitio Lumboy, pre. Usa ka drug den ba? Dito man ang mataa, pre. May apil man siya suyop dito, pre. Oh, your words good. Pulbida, pre. Nadakpan na namong apil, pre. May gani kayo nakaila ko anong mataa nga imo din ang pag-umangkon. Anong kaila ka? Ako nang gibuhian. Oo niya, pre. Pero ako na lang gidakol. Akong ipasibat kay ubdakpan na. Lisod na kay, pre. Ay, gidakop na tanin yung apel, pre. Pagtsodya, pre. Imo biyan ang pag-umangkon. Bisa na. Nakadikadik mo ka, ha? Pre, hanga mo yung target ito, pre. Ang tag-iasbay, pre. Maong, among gisiguro og dakop. Kay kana sila, pre, mga biktima ramang na, pre. Kanya, isulti ko nimo sa ingon, isulti ko nimo sa ingon ba, para marehab na nimong bata. Aron matarong na, pre. Ay, Oh. pre. Napreso kay may anong bata, pre. Kay gahi ko. Murag na buwag na ang bisyuhan niya, pre. Mao lagi. Nga ato, nga matabangan nato ng bata, pre. Kay biktima mo gutaw na siya anang mga ginadiling droga ba, pre. Mauna nga, basta masakpan mo ginandakpon yun. Nya ka mga pusir, kay mo na sila mga salot sa mga sana kabala sa katilingban, pre. Salot sa katilingban gina, pre. Kuan, kining og sunod gani, pre, ha? Kung amoy red nga, maapil ninyo dakop akong pumangkot. Presuha, pre. Ay, bugoy, eh. Siguro ka, pre. Oo, pre. Dakpa ninyo. Og presuha. Mahala og maunsa ng bata, kay mabuang ng bata at drugas. Okay, pre. Basta okay ra ka? Okay, pre. Kay tanaw na ko murag lisod ng bata, mabutan pa na. Pre, binok. Kinsa tong bisita nimo dong? Amigo na kong pulis, nag-operasyon dahil sila gahapon. Ha? Operation sa unsa man? Doon na sila girir ng bahay suyupanan. Unya, usas ila na dakpan si Miyot. Unsa? Pero nagkailaman ang maong amigo na kong pulis ni Miyot nga ako sa pag-umangkon, maotong iyan lang gibuhian. Kaya ang target yun nila, tag-iyamos bahay suyupanan. Kay, kana kuno sila diha, no? Mga biktima naman di kuno na sila. Ang angay di kuno nila nga iparehab para mabalik sa tarong wadaan. Unya, wani mo sultihi. Nganong gibuhian pa man nila? Ako bitong ingnan, pero ay sulti nga, looy mong kayo kay biktima rin kuno na sila. Ang angay di kuno panakpon, kana mga posher, kana mga drug lord ba? Ay, ako pa nimo no, sultian nimo imong maguwang kung unsay kalaki na iyang anak dinis ato. Unya, og atong sultihan, basta kita na hinuoy pagkasa doon, kay wala to mabantayi ang iyang anak. Og dili, basta maunsa niya sa dito sa, alay, bawal ka, bawal si kalaki sa iyang anak din, maunsa niya ibation niya dito, mabuot gyapon nga, mausab ng bataa, magbantay na tatulan ng palidan. Eh, sus, ka na lagi mag-usab lagi. Og dili yun, kita mo hinuoy mahimong biktima, anak. Di na may tabo eh. Ilag ka pala ka. Ako rin musulti niya ng bata. Huwag man sa maguwang na ko. Ay, nga ako ba, basig kita na unya hinuoy sundlos mga pulis dinis ato. Unya ikaw, pasanginlan na hinuon ka nga mo gamit sa tanang butanga. Ay, kawara bagi angay ni mo pasanginlan ka, anak. Basig tawgon ka na niya hinuog tig-a. Say, tiga. Tiguang adik. Say, tiga. Kakitaw ko rin mo. Amo na lang gipasagdan ang pag-umangkon sa kumbana kay nakasabot man sad ko sa iyang side. Nganong dili niya sultian ang iyang igsuon, pero nabalaka gyud bitaw ko kung unsay sagputan ining tanan ba. Unya,
Dong, dali na. Kaon na nga rin, nanay sinukad. Si Miyot day. Na, natuog pa. Unsa-unsa ka ng orasan na uli. Murag buntag na uli ng bataa. Wadi ka bantay o sa orasa siya na uli? Nakamata ko mga alas 2 sa kadlawon pero wa pa sa iyang kwarto. Murag alas 5 na tingali na uli. Ay, pasagdi na lang na. Digmata ka na, ingna ko kay makigsulti ko niya. Udto pa na mo mata. Pero ni man lang tagdugay na siya mo mata. Ang pamahaw ana, halos na mas paniudto. Ang akong masakit na, nakita hinoy basulos inahan ana. Ano na kung musultis tinuod. Pero sa pagkakaroon, dili lang una na sultian ang iyang inahan. Ang mama lagi niya. Oo, kaya parang way samok ba? Ano tayo sundan di ate? Naa. Kaon na diha. Kung nasad kay pamahaw, diretso na paniudto ng imo. May ito, ante, Sa di ka orasa na uli gabi Sa iyo, ante. Mao ba? Sige kaon na diha. Pagsukad lang dito, nasa kaldero ang sudan ha. Ode. At doon sa nakos binok. Ako ingnos binok nga nagmatanas miyot. Nagmata na di siya. Nas kusina nagkaon. Basi marutong sudan nga para paniudto. Awurot kito ron. Ang man sa ulat pakanon. Ang ira bang mama mo'y naghatag itong budget para sa kaon din Dana anak niya. Sige kaya ako garion. Sulti ko ni bita. Tarunga lag istorya ha. Oo, ako na lagi bahala. Tom, namunta na di ka, dumiyot. Ocho. Kau tu tadi. May mo kao cho. Ikaw, kao na? Napesudan dia dong. No, wala na raba, wala. O daan pa ko. Sige na lang. Nagpalit lang kong lutong daan. Sa man managkakaon? Mana jo. Ada di sana. Story ta. Sit down. Okay, likod. Sige. Likod ya kay magstorya ta. Sige. Pangunaw sa dito, pangunaw sa akin. Kau dito, sorry, pangunaw dito. Oo. Unsa naman day ka rasa na uli gabi Sa iyo mo to, Jo, mga alaw na. Alauna nga, nagmata pa mas ante ni mo. May bangon pa gani sa pagka-alas 2 kay nag-CR. Niya, gihapit niya imong kwarto. Naaba ka. Wa pa man ko na ka maabot. Sorry. Patay. Hindi ni akong relo, Sa? Abi na akong patay ni akong relo, ba? Patay gina Abi mo na akong sa iyo pa to. Launa pa man sa akong relo. Tanawa. Launa pa man Alauna bitaw pero nagdagan man na. Wa man na mamatay. Uy, ala. Nuangan mo sa cellphone, Cellphone to na akong lisdan gini da. Cho, ingnas mo mami, ngayon sa tatang mapalit bagong relo, cellphone. Ano sa pa na dia? Yun na paragod. Dili pa na maong rilo ang ipada ni mama ni mo. Ha? No sa bang forma? Ayos to. Ako din ng amigo di ay. Sa mo amigo? Asa mo mo ha? Mahalon ra ba to gikan gitos gawa sa imong mama? Gubado, buak. Wanang pahuwang ko sa kumigo. Siya may nakaguba taon sa itong reluha taon niya. Diyan lang kong ipagamit. Murag mo niya gilis ba? Kuyawa ko ni mo. Ang mahalo ni mong relo, gilisan na ni mo ng murag pagkapin sa hulbot-hulbot. Anda mo na, Jo. Murag binuang naman ni imo miyot, oy. Style. Pero sige na lang ha. Dili na lang ka nakudakon. Ang ako lang ba gusto unta nga mauli ka og sayo. Kaya ang pultahan, dili na mo masira. Kaya wa pa man ka mo abot. Unyag sirahan po na mo, niya manukto ka, mabawon sa migbangon, aron ablihan ka. Sorry, Kecho. Sorry. Ang ako manggon miyot, basig sudlon unya tag kawatan din he. Kay ablim ko ng pultahan. Mao nga uli, saktos oras dong ha. Labing dugay, alas 11. Nawa.
Sige, sira lang yung mga problema. Unya ka mo nang isira sa mag-aagi. Oy, sige lang, Jo. Ako na ba na Spider-Man ko takot. Ay, pabida ni mo to. Mahibawa ni imong mama sa una mo lang. Dito ba suko eh? Susuko sa mama. Suko ka to? Siguro ka? Basta kami hinuno niya mo yaw-yawan at to, kami rabay kipabantay ni mo. Ay, sos, bantay. Sige, Jo, sige, ako rin ba pasabot tong mama. Pero kining Jo. Ang saman? Ay, kwarta niya, Jo, eh. Kwarta niya, eh. Oh, asam ni kwarta kipadaan ni mama ni mo. Hagbay. Huro tao na yung bida. Nahurot mo allowance nga 5,000 ba Huro tao yung huro tao. Pilar naman tayo si Kubil. Usar mo na tuyok poste. Wak naman na. Sa kanila rin gasto na. Iduo ko ni mo, Mayot. Asa na mas Mayot? Nahambuto ka sa to. May lakaw na sa to ay. Humana ko balibare, misutoy matayog lakaw. Balibaran sa unsa? Ay nangayo na ko kwarta kay nahurotok ko ng allowance niya. Ha? Kadako niya kalawas, nahurot na. Oh, basta magbisyo, anam yun na. Ginoo ko ng bata abinuk. Uy, nabuang na gina siya na iyang bisyo. Na, sagdi na ay. Basta kawata magkuwang sa pagpahimang no niya. Sagdi mabuang na bata. Kahapon bata. Dong Binok, dong nawala lagi atong pressure cooker. Wala pa dito sa butanganan. Usa? Asa man ay? Ambot lang nangita ganisad ko. Ikawat? Ambot lang. Basig ikawat yun kay bago pagod to, pa to magamit. Kinsa man tayo nagkawat adto? Ambot lang. Ay, nakabantay na ba ko ganina paglakaw sa imong pag-umangko nagdatog bag nga dako. Asa? Siya gyud nagkuha ato nya gibaligya to kay wa man katoy kwarta. Animal gina bata na? Kita di, padakop ko na. Oh, naraman lagi na diin man na. Dito sa balagyanan og mga sikanhan, gidisplay na dito. Nganong naabot man na dito? Si Miyot mo yung nagbaligya, kaya ako mang gipa-describe sa tendero. Og si Miyot yun ang iyang gi-describe. Payo gani kay kuyog na ko amigo na kong pulis. Unya, siya mao nagtudlo na ko dito kay mauman di kunutoy tindahan nga mudawat og naay baligya nga mga butang. Animal gina bata da. Karon ka di ulit mo. Ay, Miyot. Nayabag mo yun ang utok na mo. Nabuan na ito ko ng sigin mo sayop. Hasta nga imong ako imong uyuan o na yun ko mo. Ako mga Joe, ako mga. Ayaw magpamaga. Kaya nagkitaan ka niya ang tinimong nagdaog bago na ko. May kasudlan ni mo sa pressure cooker. Unya, nakuha na muna dito sa imong gibalagyan. Ay, kayo nangawat. Imo ikuha dito. Ay, paminaw. Ikaw may i-describe dito sa tindahan. Unya, mulimot pa dyan ka? Ha? Isumbo ko ikaw sa imong inahan, ha? Isumbo ka! Uy, si Manang man nalawag. Hello, Manang. Usa ning binuang nga binok. Nga imo man ko nung palayaso ng akong anak. Ha? Usa to? Saya, muna ibaw sa inyo sa akong kaayo ninyo? Ha? Halos sa ng sweldo na ko, diri na tanan pa doong ninyo diha. Tungod kay, dili ko gusto nga magkalisod mo kay Nadia nga akong anak. Unya karon niyo na inong palayaso ng akong anak? Ha? Kang grato ko ninyo. Pamalhin mo, ha? Pamahawa mo diya sa kumbay. Nang, dili mo na tinuod ang imo. Kung sabot mong ipasabot, ang akong anak mo'y namakat, ha? Inyo na gipalayas. Pasaginan pa ninyo nga namakat. Kagrabe ko ninyo. Pamahawa mo diya. Nang, ang ako ba? Hello, Nang? Nang? Wa na na. Gibutang na na. Ug maon ni akong giingon nimo Binok. Maon ni akong giingon nimo. Kita na hinuoy na himutang nga dautan ini. Unsaon man ni naturon ha? Asa mata paingon?
Mao ni among problema, kami naman hinuoy na himong dautan. Nagumo na manggunik maayo sa bisyo ang iyang pag-umangkon. Karon papahawaon na hinuon mas iyang igsuon, kay iya man tong bayang among gipuy-an. Unsay among buhaton ani, oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Dulce. Okay, ang insendo dato karon adlaw. Si Inday Dulce ate Pres. Kani si Inday Dulce. Dulce nagkasagop ni silang mga pag-umangkon siyang banha ang ginikanan tuas gawas unya kading bata taon adik man ate Pres. Na adik ni siya kinis miyot. Nagbaon man itong magdahag mga barkada lan. Magdabarkada nakaon sa ilaha, kanon ang pagkaon sa ilaha. Unya karon last nga kuan wagtangan ang ilang bag-o nilang gipalit nga sa to gipalit nilang bago ba? Katong murag rice cooker ba to? Unsa to gipalit nila? Appliances. Appliances, nawa lag kalit nga ang ipisangilan si kuan si Miyot kay kanis Miyot at Pres dadakpan man sa gutaon ni bata gi-ready siya sa kapulisan dakpan dito nagsuyop. Nagsuyop bisag unsalan nya mao ni nga ang iyang relo bag-o gibaligya gilisdan kuno sa iyang amigo kuno gibaligya cellphone baligya bisag unsa lang basta masuot siya Daghang diskarte. Ang karon di sulti sa iyang inahan ati Pres nga mauna ana silang tiyo tiyan nga mauni so sila man gipapahawa ati Pres gipapahawa sila sa balay nga ilang gipuy-an kay sila ra man tawo gibilin taon sa balay taon. Tingnan nyo nga inyong gidaw-daog akong anak. Ako nang bay inyong gipuyan. Ana. Mao na diha, mao na problema taong ron ni ate Pres nga mao ni problema kami ni Minoy dautan. Nagumon sa droga sa bisyo ang akong pag-ubangkon. Karon papawaon naman mis iyang igsuon ni Binok kay din na raman sila payo kay iya man tong bay nga among gipuy-an unsa may among buhaton. Unsa man kung kamoy pasultihon Dulce bam. Para nako pahawa lang. Pahawa mo daw ya. Di man inyo. Ako ana ate Pres di ko ano kay. Pahawa. Mura minug kita sa daan ni noon nga na-addict ng bata. Tanaw na to kung sa dagatan sa iyang anak. Anak kana. Mao na. Bam. Pahawa lang. Usa ka asawa Manaman. nalipay sa dang ni bundak ang kusog kayong uwan sa Manaman, ilang, bam. sa ilang atop. Nga naman. Nakaligo siya? Kadiyot sa ato sa pasahon kaning paambit para na amoy guide Sige. para na amoy guide ang nangutanaan ni ang sindiraan ni si Ma'am Dulce. Okay. Ma'am Dulce, akong unahon ang paambit alang sa imong bana sunod para imo. Para na amoy guide ha. Larga. Tudlan rin. Paigam sa ko. Budayon, oh. Paigam sa ko kay labok. Oy, si Tigil Wader, gayon sa di bakasyon si Tigil to sa Amerika gikuha siyang anak. Ang paigam sa ko kay ning labok kay ning maning akong gipalitit ka sa mo sa Oslob Gulyat, sakto sa edad, sakto pagkabuad. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 3, versikulo 4. Okay. Karon. Para niti mong bana, mama. Okay, Kaya kamo mong duha kong sharean. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 3, versikulo 4. Ni adtong adlawa, bisan ang lalaki nga gikapon, gantihan sa kalipay kung nagtamod siya sa balaod ug wala siya magtipig ug kahiubos batok sa Ginoo. Tungod kay siya matinumanon man, makadawat siya og linain nga ganti nga mas bililhon pa kay sa pagbaton og mga anak. Usa kadapit sa langit nung templo. Kani, para ti mong bana, ma'am. Aripot para ni mo, ma'am, nga asawa, ma'am Dulce, ha? Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, mas maayo ang pagbatun og dalay kung kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya iluhon sa ubang mga tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Karon, Unsa man? pamalhin mo puya. Ingo sa Ate Priscilla. Takdogin ko na Ate Priscilla. Pamalhin mo puyo. Ato kunong lantaon kung unsay kahimtang siyang anak kasiyara. Muna. Galong ningon ko Gulyat nga nalipay ako sa kasawa sa hitinagaktak sa uwan sa ilang atop. Ano man? Ang kaning asawa nga nagsultian ni Gulyat, nagpuyo sa bay sa iyang uyuan, 5 ka kwarto, usa sa ubos, 4 sa taas. Dekana, no? With water, with running water and light. Ana. Inya?
Pagbali niya sa iyang bahay, way suga, wa pay tubig, usara ka kwarto, mao'y kusina, mao'y kwarto, mao'y sala. Karon, ni bundak ang kusukain uwan Ate Pres. Niya? Unsay pong niya siya. Ninduta din yung kuan magtagak-tak kusukain uwan niya atong kagalingon nga bay. Nindut paminawon. O yang pong, oh. Na tinudan na ko itong iyang kasulti nga happy siya. Oh, kay matupalagin niya, kagalingon na nilang balay. Oo. So, kay kung ikaw manggod, kung labi na kung minyo ka niya, na anak kay pamilya niya, di ka maglain, ipon ka sa imong ugangan or sa imong ginikanan. Lain gap. Lain man yun. Ganihan kadlaon sa'yo. Laing linya ako nabati. Unsalan? Dingon ay, magpapuyo, ko nila. Uy, para sila. Usa kay nahan. Usa kay nahan sa nabati no kanang linya, ha? Kaya sa ganyan Dili ako kadlaon, niya yes. kay istorya. Nga akong kay istorya lain, pero madungog sa cellphone kay di ay kanang ang maong inahan nangayog tabang sa mga silingan magpaapil og magpatabang og abis siyang dakong kahumayan. Mag-ani sa kahumayan niya. Dito siya magistura siyang silingan nga. Suhulan ko niya patabangon kay di ay ang iyang anak ng babae nilayas kuyog ang bana nga ipon unta nila. Wa maglain ba ipon unta nila. Niya, wa niya pati na. Ako gyud papuyon, nga di man mi magkasinabtan ay. Paano sila? Sulti na sila. Muna akong gusto sa bote, ako ipaambit na ning niya karon. Dako kayong balay, day, kompleto mo mga gamit, unya ang anak sa imo igsoon nga bitagyan ng bahay, kay doon na malagay bisyo, magdam nga barkada, o sa inyong mga pagkaon, hot doon, diya, hindi ko man, kamo pagingon nga, dautan, gidagdao kaya nga, okay na mamalhin mo. Balag, iguro mo. Basta atong kaugalingon, bahalat, pobrita, di ba? Balag, iguro mo magkatuyod. Pero, kaninong insulti ako sa kainahan katong primero, wat sila yung gahinginlan. Ang akong pasabot nga, nakatukod na sila. Ambot ka na gulyat ako, wamo ko kagig kami nyoon, kamo mga nang minyo, tinood ba ko na gulyat nga kanang, og maglain mo, kanang dili mo, ipon mo, kanang giingon nila nga, sa amo, gitawag ng termino, baka para gusto me, kung sa imong gusto. Mauna. Bisa kung sa imong buhaton, way makabuti mo. Tinoday. Unsa orasa ka mo mata, okay ra, way mo pa, magpukaw ni mo, bangon, anak. Yun na, Ate Pres. Mao sa isulti po sa Mamang Lisa, Ate Pres. Lisa, alan, paglain mo, para maraybaw yun mo. Unsay, kaugalingon. Unsay, pamilya. Nindot siya na maglain. Huwag mo kilibutan. Huwag mo kaibaw, parehan ako nga. Bahala na, ugwa mo, mga ginikanan, mga gawa sa mikuan na. Basta kayo maglain mo. O katuhi kayo nga Ate Pres, ng tipon rami dito sa ilang Lisa. Unsa nang kuan Ate Pres, happy go lucky. Happy go lucky. Happy go lucky. Wa gyud. Wa di jud ka maguna nga na kay anak na kay kinaman nimo ugangan. Mao ati mo nya mo pakaon ninyo tanan. Wa gyud ka pero paglahi na mo Lisa Ate Pres. Di na namin nakaingon nga kalisod gyud ay sa kanang kinabuhi nga magtiayon na kanang ingod gulat nga mubarog kas ka gulingon mo galingon mong tinuod manikamot gyud ka Ate Pres. Dula sa tirmeno ako nabati na sa usa ka amahan no ningon si ay kay ang iyang bagong anak ka namin yun nagkalisod in town wag na ultimong pinggan ana ningon sa unsay pong saman siya nga dili na ako problema kay nigawas na sila sa kong kural na tinuod. Balik ta. Kanin yung gipaambit tanan gulyat, no? Ako biyay, murag nasama di akong balatian. Nga naman. Kahilak ko. Hilak. Hilak ko, hilak ba ka? Ayaw, paghilak ka naman. Ano ba, gidamgo ka, nga? Na-ay CR, Congress House, na-ay kusina, na-ay doon ka kwartong gagmay. Ikato na ako, hindi naman mga akong boyfriend. Ano man? Niabot mo yung asawa. Talaga ka pinagating tulong pa, no? Kuna ko ang puzzle, tiyo. Magundang taon.